Ni akong giingon ninyo mananom mo o bisag usara ka punuan sa kamatis na namoy kamatis kaysa mamalit pa mo fresh pa inyong kamatis unya di mo makabayad di pa kinahanglan adtuon sa tindahan malami pa inyong sudan permi kani dagko ni nga kamatis unya pwede sag magtanom mo atong kanang mga pungpong kamatis o tanawa pwede rag mo isudan ninyo salad healthy pa kay inyohang tinanom o tanawa magtanom mo tulo ka punuan daog na kay wala naman ni hunong-hunong o unay mo post sila nya mo tubo na sad so magtanom na pud mo lain nga punuan kung mohunong na pero mga 3 to 5 months may nigtanom ninyo sugod maghuwat mo mga 2 months una nang makita ninyo na bunga pero ang inyong bunga sad mga moabot pud mga 3 to 5 months nga sige mo hatagag bunga mo na may jug mananom kay barato pa naa pa jud mo maani di na mo gasto o limonsito dali ra kay patubuon ang limonsito once na namoy limonsito idangdang lang na ninyo sa adlaw bubuan jud kada adlaw kay uhaw man gid ni silag tubig kinahanglan jud ni silag tubig sige so inyo jud nang daghanan og tubig pirmi buntag o hapon ba gamay sa buntag gamay sa hapon or kada hapon lang basta bubuan lang jud o nanay limonsito o napamoy kamatis napamoy limonsito lami na kayong sudan isda na lay kulang or karne o nananong pa ko og paprika sili nananong ba mog siling kuan siling kulikot or siling hingani para kung mag-iskabitsi mo or magluto mo karne o nanamoy sili pud mananom mo ingana ra manggod ka sayon kugi ra manggod na kaysa magsigi ra mog lingkod sa balay tanawa unya dayon mananom sad mog sibuyas na ko sibuyas dito ang usa ka katong baril sa imnana nila ni CB inyong putlon duhaon ninyo ang usa butangan sa mga sibuyas nga dahonan ana punuon ninyo or lima unom kap kuan unya din ang pikas kuan kanang sibuyas bombay o nanamoy sili sibuyas sus kompleto na magtanom pa mog ahos so kompleto na mog lamas inyong palito na lang mas makabarato pa mo daghan pa inyong kwarta makasave mo unya ang inyong paliton ang karne na lang or main ingredients kay na naman mo lamas so makasave mo manindot pa tan-awon inyong lugar manindot pa tan-awon kay naamoy tan-awon nga nanubo na inyong mga tanom namunga na mo na inyong nahunaon kaysa magsigira maglingkod magsirig tabi dili productive mo na or mananom lang mo mga buwak malipay na mo makakita mo namoy mga buwak mo isus namungan anang namuwak na kung kuno makanindot sa feeling kung nay buwak